December 17, 2022. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Mao kini ang talaan sa kagikan ni Hesukristo, kaliwat ni David nga kaliwat ni Abraham. Si Abraham mao ang amahan ni Isaac, si Isaac amahan ni Jacob, si Jacob amahan ni Juda ug sa iyang mga igsuon. Si Juda mao ang amahan ni Fares ug ni Sara, nga si Tamar ang ilang inahan. Si Fares mao'y amahan ni Esrom, si Esrom amahan ni Aram, si Aram mao ang amahan ni Aminadab, si Aminadab mao ang amahan ni Naason, si Naason amahan ni Salmon, si Salmon mao ang amahan ni Boaz, si Rahab ang iyang inahan. Si Boaz mao'y amahan ni Obed, si Ruth mao ang iyang inahan. Si Obed amahan ni Isai, ug si Isai mao ang amahan ni Hari David. Si Hari David mao ang amahan ni Solomon, nga iyang inahan asawa kaniadto ni Urias. Si Solomon mao'y amahan ni Roboam, si Roboam amahan ni Abias. Si Abias mao ang amahan ni Asa, si Asa mao'y amahan ni Josaphat. Si Josaphat mao ang amahan ni Huram, si Huram mao ang amahan ni Uzias. Si Uzias mao'y amahan ni Hutam. Si Hutam mao ang amahan ni Akas. Si Akas amahan ni Ezekias. Si Ezekias mao'y amahan ni Manases. Si Manases mao ang amahan ni Amon. Si Amon amahan ni Hosias. Si Hosias mao'y amahan ni Jeconias ug sa iyang mga igsuon. Niadtong panahona nabihag ang mga Israelita ngadto sa Babilonia. Human mabihag ang mga Israelita, si Jeconias nanganak kang Salatiel. Si Salatiel mao ang amahan ni Zorobabel. Si Zorobabel mao'y amahan ni Abiod. Si Abiod mao ang amahan ni Eliakim. Si Eliakim mao ang amahan ni Asor. Si Asor mao ang amahan ni Sarok. Si Sarok mao ang amahan ni Akim. Si Akim mao'y amahan ni Eliod. Si Eliod mao ang amahan ni Eliezer. Si Eliezer mao ang amahan ni Matam. Si Matam amahan ni Jacob. Si Jacob mao ang amahan ni Jose, ang bana ni Maria nga mao'y inahan ni Jesus nga ginganlag Mesiyas. Busa may napulog upat ka kaliwatan gikan kang Abraham hangtod ni Hari David, ug napulog upat ka kaliwatan gikan ni David hangtod sa panahon sa pagkabihag sa mga Israelita, ug laing napulog upat ka kaliwatan gikan sa pagkabihag hangtod nga natawo ang Mesiyas. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ko ikaw, O Kristo.